Ako nga na siya pinagawin. Iba, sa pungkoy bahagi ito Ben, yung one customer. Hey! Ba ai sa mobile trong phi ngan college pun trong. Like a subject kita. Blame mo? Himyo iri ka phone jang ha? Kat ba phone ro ka switch off? Oh, ako nga na siya phone jockey. Dali pa switch off ka. Yaro, ang tip ko nga princess of the mobile jockey. Hamul bantu tharai. Ay kong manager sa pay bahay ka to na try jang phi. Dali, GIU. Ang ko nga siya na i-era. Ay kong manager sa pay bahay ka to na try jang phi. Balay mo, nalor ba nga yarab iirang ka na anong to, kumpanya nga. Ay katulad ng bago si ay pidan ta. Namatay na po hiling. Ako aban kendo pat pi mentah. Oh, kabiyahin kita.
Balay, ja ayo. Ay kato ka kantay ka ba piyay man ni bangayo ipi. Pangaya rabi i. Kumya kato ka bariw piram. Hitip kato ka bariw kaday ka ay. Balay fikran kumta. Kalay ayo. Hitip kaday ka syakri kato. Kaday ro ko nang to. Kadai kejing sisa mau kata. Lucy. Kai sini ngaong ipi. What you try new year gibreu. Klem de piyo ida kikman. Em. Kaday ka nang to si siya kato. Bangayo ida kikman. Kejing yo i jangat ngam try be inlok ta. Tom lele pi. Wat dom sura. Kon kilapan. Ay, may ngalawan. Balay mo may. Kon fashion ni. Naruh pang sitang letteran ngara. Pero para din haro ba ay na kon high school. Ila kuno ken sarong kaso. Haad ken may kapitri rundam. Haad ken ngay mentate. Nong suka tunai ko. Lihat ni bangla Waktu selain dari kita, tahu canggih bangla.